Balik face-to-face classes na karon ang mga pampublikong eskwelahan sa Mandawi City, Lapu-Lapu City ug ang kasagarang mga lungsod ug dakbayan sa probinsya sa Subo. Si Luan Mirundina sa report. Sa social media post ni Mandawi City Mayor Jongki Uwano, gipahibaw ni ini nga karong adlaw, Nobyembre 13, balik face-to-face classes na ang mga tinun-an sa tanang ang-ang sa mga pampublikong tunghaan sa dakbayan. Apan adunay 12 ka mga public school sa Mandawi City nga magpatuman una og blended learning kay padayon pang gigamit ang uban nila mga classrooms isip evacuation center sa mga pamilyang apektado sa bagyong Tino. Naglakip kini sa Kabangkalan Elementary School, Mandawi City Central School, Magikay National High School, Kanduma National High School, Paknaan National High School, Tabok Elementary School, Kanduman Elementary School, Labugon Elementary School, Paknaan Elementary School, Tabok National High School, Magikay Elementary School, ug Tingob National High School. Samtang gitugya na sa LGU ang paghukom sa mga tagduma sa mga private schools kung mubalik na ba sila sa face-to-face classes o magpatuman lang una og alternative delivery mode. Sa Lapu-Lapu City, third periodical exam ang nisugat sa mga tinun-an sa mga pampublikong tunghaan sa unang adlaw sa ilang pagbalik sa face-to-face classes gahapong adlaw. Ug nagpadayon ang ilang examination karong adlaw, bisan pa man sa nasinating kadaot sa pipila ka mga tunghaan. Lakip na ang suliran sa kuryente nga nasinati sa STEC. Actually, nag-exam room mga bata for the third quarter. Kina-postpone ba yato because of what happened, no, sa itong calamities. They'll have to find ways na ma-accommodate mga bata, especially kay examination. Mato ni Dr. Marilyn Andales, Schools Division Superintendent, mga minor damages lang hinuon ang nahiaguman sa Suong Elementary School, Look National High School ug Tungasan Elementary School. Samtang gikinahanglan ng i-demolish ang usa ka karaang school building diin natumbahan sa usa ka dakong punuan sa kahoy ang usa ka classroom niini. Aminado si Dr. Marilyn Andales nga apektado gayud ang pagkat-on sa mga estudyante tungod sa taas nga higayon nga nahunong ang face-to-face classes nunot sa nasinati nga linog ug bagyo. Matud niya, dili garantisado ang pagkat-on sa mga bata gamit lang ang mga modules nga walay mga maestra nga mugiya. It cannot be guaranteed po nga ang parents siyempre na sila'y assistance as to the learning of their own children, kay especially the young kids, no? And we'll have to also consider the limitation of our parents. The teachers should also find ways that our learners will really learn as to the identified competencies. Sa bigas bahin, gilibkas na sa Cebu Provincial Government ang pagsuspenso sa klase sa mga pampublikong tunghaan sa probinsya sa Subo. Base kini sa Executive Order No. 72, Series of 2025 nga nagdeklarar sa pag-resume sa mga klase sa mga public schools sa Cebu sa labing daling panahon. Gipasabot ni Governor Pam Bariccuatro nga gihimo niyang basihan sa desisyon ang rekomendasyon sa DepEd Cebu Province ug sa assessment sa PDRRMO uban ang pag-asa ug local disaster councils nga nagkonpermar nga nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility si Bagyong Tino ug Super Typhoon Uwan. Gipasabot usab sa DepEd nga gikinahanglang dili mabalda ang academic calendar aron magpadayon ang pagkat-on sa mga tinun-an. Gipahinumduman ni Governor Bariccuatro ang mga local chief executives nga magdepende gihapon sa mga LGU kung ilang ideklarar ang padayong pagsuspenso sa klase depende sa sitwasyon sa ilang lugar. Uban ni Rod Prado, Luan Mirundina, Balitang Bisda.